Guys, good morning. Lusob na sadta, mga adventure na sadta karon. Kuha na sadta og gisaw. Tara. Oh, nana sadta dire. Dire sa ta mag lingaw-lingaw karon. Atong sugdan sa atong wala. Nilong ag nga saging. Nganong way siga ni? Agay wa pa. Uyot ta. Sili na sa do. Luidag Bombay daw. Ilaw ta dire. Ato mga kauban no. Hukas man para magsipan. Kilaw na sa takaro no. Sleeping na to. Kilaw tagkuhan. Isaw. Sagulo. Para tumangko ang pagkayo. Terus si Wayasawa leo ke Wayasawa. Ay, wag gini asawa di wag. Gano. Matik. Ite. Ito tantaran part pinunitra. Okay kayo. Oh. Dali na kaya itong tadtara no? Matik. O diya. Okay. Sugo dito guta do. Tadtad timpla dali. Matik na. Hindi ito ginang kutsilyo ni mo. Ano na palit. Kapag pulo lagi guma. Gamit niya itong kahoy. Luto na ito saging. Nara itong kuko ito. Daog. Ito na kay pangkuhan ra ba? Ay, sagol buktok mo. Oh, pati na karon. Buktok mo. Saging ah. Yan. Buktok man jew. Ta. Kinamay oh, kinamay. Kita mo wala. Kita mo ah. No. Ngayon kamu to. Sayang. Pink. Tak. Maraming mga kamay. Tukbon man. Cuman dyan. Syagi. Ano lagi pili? Pidas may bugtok ka. Wa na. Nagata ng halang. Gaya na wa pa karon nagsugod na. Narbay bita-bita dia. Uy, ay ko sini uy. Pagkahurot.
Anak kaya kahurot sila.